Mabasa sa Ebanghelyo ni San Juan 10 bersikulo 16 nga nagaingon diri nga og ilang pamation ang akong tingog ug mahimo nga usa ang turil ug usa ang pastor. Klaro na yun magsuon nga usa ra gyud ka pastor or pare nga ilang giorinahan. Nga dili ni pastor nga kanang mga prestante ha, kaya na mga pastor prestante wa man sila ordination gikan sa mga bishop or gikan sa mga apostles. Ya, kining pastor mao gining pare nga mao ra gyud maka-administer sa worship panahon sa pagsimba dia sa Ginoo. Nya atong kuanong diri sa desires nga usa ra jud ka pare nga giorinahan sa mga apostles nga mao nay magmisa nga magatubang sa altar, dili magatubang sa lamisa. Kaya wa mo na sila mag-ordain og pare nga magatubang sa lamisa. Nya wa sila magsugo gyud sa mga saksisor nga pag-ordain mo pare nga magmisa magatubang sa lamisa. Mao na kung sa panahon sa pag misa naa gyud ang Ginoo, ang Dios nagbaro gyud diha sa misa sa kanang pare nga nagatubang sa altar. Kay nagaingon magyud diri sa Salmo 67 bersikulo 2, patinduga ang Dios, mangahanaw ang iyang mga kaaway, ug sila nga nagdumot kaniya malayo sa iyang naong. Klaro kay na may gisuon pag once mo simba kita anang binago nga misa nga naa ang pare nagtubang sa misa, usa na ta kakaaway sa Ginoo. Nya dili lang kaaway, ato gyud gidumtan ang Ginoo. Mao nay klaro may igsuon, dili gina siya masayop kay ang kanang mga papa dili gina masayop sila ang tinuod nga papa. Kay wala gyud tinuod nga papa nga masayop. Nya ang katong amos ang puso dili gito sad sila mahitabo nga masayop. Unya ang kanang misa nga magatubang sa altar ang pare giprubahan sa gyud na sa mga santos. Nya mga sayop ba itong mga santos nga tuan na mo to sa langit, makaadto day kag langit og masayop ka. Kay kung masayop ka sala man na. Mao na di gyud masayop. Sama pa naugon tato mga santos ato sila ingnon nga nangasayop mo, haro ipasud nato sila sa impierno.